dugay na kong wa makabalik nganhi sa Sibol mga igsoon, tungod kay dugay namang nahuman ang Cebu Cordova Link Expressway. Apan na baguhay lang dunay gisibya nga CCLEX proposed 2-kilometer extension with a budget nga 1 billion pesos. Kini mao ang rampa nga mulusot nga sa Guadalupe River. So karong adlaw mga igsoon atong subayon sa ibabaw. Kung asa ka na mag-agi, akong ipakita ninyo mga igsoon ang kining lutsanan padung sa baba sa Guadalupe River. Ato po tanawon ang laing development diha sa ilawom sa viaduct duol sa off-ramp. Ako na lang pong gikuhaan og aerial ang Pasil Fishport alang sa mga nag-follow up. Mayong buntag mga Subuanon ug sa tanang Bisaya. Welcome to Cebuano 123. Adutas SRP mga igsoon aron nga makita ninyo ang laing development sa Cebu Cordova Link Expressway. So mao to mga igsoon no, ang baba sa Guadalupe River mao ning boundary sa Pasil og Ermita. Naangan ni mga igsoon no. Dugay na kung nakabati aning exit and entry ramp sa Pasil area moagi. Sa pagkakaron, naghuwat na lang kini og approval sa Cebu City Council. Sa inyong tanaw igsoon, asa kini mo takdo? Di kaha ni sa N Bacalso? Comment below igsoon.
gikalipay kini sa amahan sa dakbayan sa Sugbo mga igsoon nga si Mayor Michael Rama apan na gikinahanglan pa kinig approval sa Cebu City Council. So gamay na lang mga igsoon sa akong tan-aw kung itugot yun ni mahitabo gyud ni. So mao kini ang lain nga development nganhi ang kining gitambak nga yuta mga igsoon nganhi ginahinayan nagkuha sa Cebu Cordova Link Expressway Corporation. Makita na to mga igsoon, nindot na kayo kay nakita ng tubig. Ug kanunay pa silang siging extract sa gitambak nga yuta mga igsoon. Mga igsoon, ana-ana kita sa Taytayan diri sa Pasil Ermita boundary. Mauna kani siya ang exit flow, no? Exit flow sa Guadalupe River. Og mao to ang Cebu Cordova Link Expressway. So kung matinuod mga igsoon, kung mahitabo ang rampa padung sa Bacalso, ambot og na sayop ko ani mag-agi sa ibabaw ang rampa sa Cebu sa Cecil Lakes padung ngadto sa Bacalso. Sa original nga plano sa Cecil Lakes mga igsoon, aduna gyud rampa apan wa kini mahinayon sa ilahang initial implementation. Karon ana-ana sa Cebu City Council nagawa na lang kini sa approval sa Cebu City Council mga igsoon aron nga aproban. This is Gawens from Pasil Ermita Bridge. Mayong adlaw, amping kanunay og hinaot nga magpabilin kamong mahapsay.